Adtong Nobyembre last year, naay dakong mga changes nga nahitabo sa Inside Out. Dili lamang sa Inside Out, pero bisan sa tibok nato simbahan ay mga changes. Pero sa Inside Out, ang una nga changes nga ang una nga change nga atong nakitaan kay giusa nato ang duha ka ministries, ang Inside Out ug ang Crossroads. Sa una man good, ang Inside Out, kani ang atong ministry para sa mga estudyante sa high school, tama sa college. Unya ang Crossroads, mo ni ang atong ministry para sa mga single adults, atong mga single pa nga gatrabaho na. Pero adtong Nobyembre, ato silang giusa ang mga estudyante o mga single adults, pero ato gyapon silang ginganlan nga Inside Out. So giwala nato ang pangalan nga Crossroads, Inside Out ang atong gipabilin nga ngalan. So ayo mo kalibog kung makadungog mo Inside Out, pasabot ana ang mga batan-on nato, mga gikan sa high school, padulong sa mga 40 tahon nga single paghihapon. Mao kana ang atong Inside Out. Ang usa pa nga pagbag-o, change nga nahitabo sa Inside Out kay giwala nato ang gathering nato sa Divisoria, giwala po nato ang gathering nato diri sa hub. Nisugot mi ani ang Inside Out leaders, nisugot ana tungod kay nakaibalo mi nga helpful sa mga bata nato, sa mga estudyante o sa mga single adults nga mahiusa diri sa simbahan nato pag worship gatherings. Nganuman, naaman ko yung mga research, especially sa United States, na isa ka eskwelahan dadto, nag-research sila, unya ilang nakitaan nga ang usa ka young person, Inside Out sa ato, ang usa ka young person, kung mapalibutan siya sa at least 5 kamastigulang sa iyaha, magpahibilin siya sa iyang pagtuo sa Ginoo. Mao ka na ang research. So ingon mi, sige, ato nang intergenerational ang atong worship dire sa GCAF Main para pud matabangan ang atong mga kabatanunan. Usa pud ana, kay dili lang ang mga kabatanunan nato ang matabangan, apil ang mga idaran na pod. Nganuman, kung naa diri ang mga batanon sa simbahan dire sa Main, murag active kaayo, happy and vibrant kaayo ang atong worship, di ba? Kung mga tigulang ra lugar, mga idaran ra lugar ang naa diri, medyo luya kay dili na ma-raise ang mga kamot ba kay basing arthritis. Pero bitaw, amo tong gidawat nga change because intergenerational worship can help our young people. By the way, ang mensahe nato karon gi-titled nato nga Raising Up the Younger Generations. Raising Up the Younger Generations. Ang Inside Out, kani ang ilang nahinsakupan. Ang Gen X, Gen Y, ug Gen Z. Ang Gen X, mo kini ang mga tao nga na gipanganak adtong 1960 to 1979. Pero dili tanan appeal sa Inside Out. Nganuman, naman gud uban sa Gen Xers, minyo na. So dili na siya appeal sa Inside Out. Dadto na siya sa F1. Sa Gen Y pod, mao kini ang mga gipanganak adtong 1980 taman sa 1994, 95, 96 ana. Kani ang gitawag nato nga millennials. Naana sila karon sa trabaho, wala ni sila nag-eskwela. Ang mga bata karon nga ga-eskwela, mao ni ang gitawag nato nga Gen Z or iGen ang tawag. iGen ang tawag sila tungod kay na ng mga iPhones, iPad, sila ang unang generation nga wala nakabalo, wala nabuhi nga walay mobile phones, walay internet. Pagkaanak nila, nanay internet, nanay mobile phone. So kinsa-kinsa man diay ni sila ang Gen X, Y, and Z. Atong tanawon niya. Pero unsa kanisa ang atong i-answer? Unsa ang ginabuhat sa Inside Out karon? Para sa Gen Z, sa mga estudyante nato from high school to college, naatay ginatawag nga T180. Katong giampuan nato ganiya, T180 mo kini ang gathering nato, worship gathering sa mga estudyante dadto sa ilang eskwelahan. Pananglitan, na ay T180 sa Liceo. Every month, mag-gather na sila ang mga students sa Liceo, i-gather nato, mag-worship gathering din sila. Naapod sa
CU in partnership with SOM. Naapod sa Savior na i-worship gathering nato dira T180 XU atong tawag. Ang plano karon kay gusto man gud ta nga ma-reach out pa nato ang mas daghan pang mga campuses. So gusto tag USTP, COC, SPC, tanan siguro ng campuses, no? Pero ang nakita namo kay murag lisod man kaayo, kay murag daghan man kaayo campuses diri sa Cagayan de Oro. Unya, gamay ra kaayo mi nga gatrabaho sa IO, gamay. Especially ang mga full-time nato, gamay ra sila o gamay ra pud ang ato mga volunteers. Maupod ka na nga last year atong Nobyembre nangayo migtabang sa inyo nga basin pwede nga mutabang mo pag-lead og wider group sa mga young people, even sa mga single adults. O gapasalamat kami kay naapoy nitubag sa among paghangyo sa inyuha. Pero mao lagi ito, mao to'y plano nato sa Gen Z nga daghan campuses ang ma-reach out nato. So because dili man nato pwede mabutngan kada campus kay kulang lagi atong mga resources, ato himuon nana ni sa pipeline ginasuryaan pa kay by area na lang ang atong T180. Pananglitan, T180 sa, let's say, sa Divisoria. So, kaning T180 sa Divisoria, mao ni ang worship gatherings para sa mga eskwelahan dool sa Divisoria. Like Savior, Corpus, or Christian, OCGS, or Christian lagi, o mga Lourdes po apil. Naapoy T180 sa West or Carmen area. So, COC, Liceo, Konghua, amo to sa pay mga eskwelahan dira. Pwede po diri sa Ketkay area. So naay MPSC, dili MPSC. Tinigo lang di ay na ba kinaraan. USTP, CU, SPC ta sa tingali no. O basta daghan eskwelahan nga duol sa Limketkay. So mao na ang atong plano para sa Gen Z nato, worship gatherings for them. Sa Gen X pod ug sa Gen Y, mo kini na naman sila trabaho, murag galisod pud sila sa ilang schedule. So atong gihangyo sa mga Gen X ug Gen Y nato nga inside out kay sila ang mulid sa mga batan-on nato sa mga estudyante, sila ang mag-lead sa wider group. So kana pa lang ang atong mga ginabuhat karon sa inside out. So karon para mas masabtan nato kinsa ning inside out ug mas maklaro nato kung kinsa sila ug unsaon nato og deal sa ilaha, atong tan-awon kung kinsa ba gyud ni sila. Unsa man ang ilang mga behaviors, unsa ang mga experiences, mga nangahitabo sa kalibutan nga naka-shape sa ilang lives. So kani nga table, makita nato ang Gen X, Y, and Z. Sa Gen X, mao kini ang mga nag-shape sa ilahang lives. Una, ang end of Cold War. Siguro, dagan sa tuwa, dili nakabalo unsa man ang Cold War nga na. Ang Cold War, di gyud siya war nga kanang naggera sila, nga naay mga bombings, etc. etc. War ni siya sa US ug sa Russia, gitawag nga Cold War tungod kay wala sila'y istoryahay. Ikaw bahala dira sa imong kinabuhi, ang US pod bahala sa iyang kinabuhi, so walay istoryahay. Pero ani nga sa time sa mga Gen Xers, naundang, nahuman, naputol ang Cold War. So sa mga Gen Xers, kung kinsa man ni diri ang mga gipanak sa 1960 to 1979, gitawag kamo nga peace-loving generation. Dili mo ganahan og away, mo gayng gi-end ninyo ang Cold War sa inyong time. Isa pa, kanang introduction sa computer. Mga Gen Xers gapo na. Latchkey kids. Usa man latchkey, oy, murag binayot man ang term latchkey. Murag lucky. Pero dili na siya nga na binayot. Latchkey, murag susi ra gud na iyabe sa main door ninyo sa balay. Ngano gitawag man nga latchkey kids or latchkey generation ang Gen Xers? Tungod kay ang mga estudyante sa una, kaning mga Gen Xers katong mga estudyante pa mo, tagaan mo liyabe sa inyuhang mga ginikanan. Nganuman, tungod kay inyong papa nagtrabaho o apil ang inyong mga mama nagsugod nagtrabaho. So kamo ang generation nga ang both parents nanarbaho. Mong naamoy liyabe, latchkey, ug mao nang gitawag mong latchkey generation. Para maabrihan ninyo ang inyong portan, makasulod mo diretso sa inyong balay bisag wala inyong mama o papa. Ang Gen Y pod,
Mo ni mga millennials, grabe ang news about the millennials. Ako, part ko sa millennials. Ang Gen Y, mo kini ang mga nag-shape sa ilang mga kinabuhi. Ang 9/11, katong September 11 sa US bitaw, tungod ani, mas ganahan ang mga Gen Y nga secure sila. Ang security gyud ilang number one nga priority. Even ilang privacy. Gusto ko nga tanan akong buhaton walay makabalo. Ana, even sa internet, akong mga gabuhaton sa internet, dili ko gusto nga naay manghilabot, dili ko gusto nga naay makabalo kung asa ko gaadto sa internet. Bisan si Facebook, dili ko ganahan. Mao ka na ang issue karon sa Facebook. Gikaso ang Facebook tungod kay gaingon ang uban nga murag gapanghilabot, murag kabalo lagi ang Facebook unsa akong gabuhaton. Pananglitan, one time, ako gang kong amigo, nagstoryanay. Naragod sa daplin ang among mga cellphone, ang akong cellphone nara sa daplin, wala gyud na ako gilabtan. Nagstoryanay may about kaning dropshipping. Kung kabalo mo dropshipping, congrats mga batanon mo. Kung dili, tigulang mo. Dropshipping mo nang new thing karon sa commerce, sa trading, sa negosyo, dropshipping. So gastorya mi about dropshipping. And then pag human na mo istorya, giabrihan na ko ang akong cellphone, ang akong Facebook, akong gi-open, na ay advertisement sa akong Facebook app na hitungod sa dropshipping. So nahibulong kong kanong kabaluman ang Facebook kung unsa among gistoryaan. Nga bag-o ra kay mi gastorya ug wala na ako gihilabtan ng akong cellphone. Mao ka na ang issue karon sa Facebook. Kabalo daw ang Facebook pasing gapaminaw kuno ang Facebook sa ato ang mga conversations. So halaka mo kanang mga inyong panlibak sa inyong mga silingan basing ma-advertise na sa inyong Facebook apps bitaw. Mao ka na privacy ang isa sa priority sa mga Gen Yers. Internet ug ang globalization, isa po ni sa nag-shape sa ilaha. Tungod kay naanay internet, pwede ra nimo i-open imong cellphone, maka-search ra ka pirmi. Ug tungod kay naanay globalization, kung kinsa man ang nasa US, pwede na maabot sa taga-Amerika, sa taga-Pilipinas. Kung kinsa man ang taga-Australia, pwede na pod maabot sa taga-Pilipinas nga mag-face to face, di ba? Di na kailangan magkinit-anay in person. One time, nag-travel ko ba, dadto sa Italy, nagpuyo ko sa isa ka hostel. Kanang hostel, mura na siya dorm para sa mga travelers. Unya, na ako'y roommate nga babae, mga 23 anyos, 24 anyos, nga ito siya at nga time. So, millennial to siya. Nangutan ako sa iya, ha, pila ka bulan ka, siyempre in English, no, kay Colombian man siya. Yun ko, pila ka bulan ka nga mag-travel. Ako, 2 weeks ra ako mag-travel kay na may trabaho diri sa Pilipinas. Unya siya, iniingon siya nga, 6 months ko mag-travel. Yun ko, ha? 6 months? Grabe ya, sa unsa lugar imong buhaton sa imong trabaho? Siya, gatrabaho man ko, samtang ga-travel. Ha, unsa di imong trabaho? Marketing daw kuno siya. Nya, unsa ang lugar na? Magtawag-tawag ka? Yun siya nga, dili, sa internet naman ko, marketing sa internet. And then, na tingala ko, og nag-think ko, unsa man na iyang trabaho unsa man na siya nga tawhana, nga ibilin-bilin naman ang iyang trabaho dito sa Colombia, maglaag-laag raman siya. Pero lately, this year, nakabalo ko nga daghan man day gyud kayo trabaho sa internet. Kanang online work ba, even sa marketing, og mas dagko pa sila bayad kaysa sa bayad sa atua diri kung nagtrabaho ta diri sa Pilipinas. Mao day na nga maka-travel ra sila, mag-work sila sa ilang computer. Mao na ang effect. Daghan kayo millennials ngayong ana karon gatrabaho lang sa internet og ganahan sila magsigig travel kay ganahan sila experience. Pangutanon nimo unsa man ang gusto nimo nga gift sa imong birthday? Di ra ba ko kabalo? Di sila ganahan mga material things, experience ilang ganahan mong travel. Mao na nga mag-open mo sa yung Facebook, tanawin yung profile ni Pastor Lani. Dagan kay siya travels, di ba? Millennial man go si Pastor Lani. O, napa ko yung story about travel. So, Gen Z na po sa ta. Ang Gen Z, or iGen, mo ni sila ang anad sa mobile phones.
mobile phones, open lang sila og cellphone na internet diretso. Social networks, gitawag sila nga digital natives kay gipanganak sila nga naanay internet, digital na ang world. Ug kaning Great Recession sa US man ni siya, murag na daot ang economy sa US atong 2008. So naka-shape ni siya sa ilang lives. Ang effect aning Great Recession kay ang mga Gen Zers na I think mga batanon pa sila ani nga time kaning sa 2008. So naka-live sila sa world nga dili bitaw hatag lang tanan. Hard ang ilahang lives, lisod ang ilang kinabuhi. So ang mga researchers karon gaingon nga kaning mga Gen Z nga mga batanon mas hardworking ni sila sa future tungod kay naka-experience lagi sila og hardship. Kumpara sa mga Gen Yers, kami, mga millennial, kay stable man ang economy nato, namo, atong nagdako mi. So mas complacent mi, dili kay may ganan magtrabaho-trabaho, kay mao lagi hinatag ratanan sa among mga ginikanan, mao na ang Gen Y. Sa Gen Z pod, tungod kay digital natives sila, kung pangutan-on ninyo inyong mga anak, unsay imong gusto pag dako nimo? Ang uban di ba moingon nga gusto ko nga mahimong YouTube star. Dili na gusto ko mahimong artista. Kay ang artista local ra na. Ang YouTube star pwede mag-international, mo na ilang ganahan karon. YouTube. Kanipod ang Gen Z inclusive. Sino say pasabutan ni inclusive ton? Kanang kaya nila nga makig-dialogue, makig-istorya sa mga tao nga lahi sa ilang relihiyon, lahi sa ilang race, lahi sa ilang gender. Mo na nga ang mga Gen Zers, mas open sila aning SOGI bill, kanimitong gay marriage nga bill. Okay ra gyud kay na sa mga Gen Zers. Kanuman, muingon man gud sila nga, kung unsay gusto sa uban, sige lang. Kay kung unsay gusto nako, mao'y akong gusto. Kung unsay gusto na, mao'y ilang gusto. Pasagdi sila. Pasagdi pod ko ninyo, ingana ang Gen Z. Pero ang Gen X, mga 1960s to 79, dili mo ganani nga na. Gusto mo kung unsay inyo ha, maog yun. Mga conservative pod kaya ang mga Gen Xers. Now, nga nung kailangan man nato istoryahan ang Gen X, Y, and Z. Tungod kay, daghan mga batanon sa atong church. Daghan mga single adults sa atong church nga ani sa Gen X, Gen Y ug Gen Z. Ug gusto nato nga masabtan nato ni nga mga henerasyon ug ma-reach out nato ni nga mga generations. Pero ang mga mas tigulang nga generation, tanawan niyo, hunahunaan ninyo. Ang mga Gen Xers daghan kay sila saway nga maingon sa Gen Y. Ang mga Gen Y, wala pa kayo, pero for sure, dagana sila mga saway nga maingon sa Gen Z. Ang mga baby boomers, ang generation before Gen X, daghan pod mga saway nga maingon sa Gen X. Tanan generation na agyoy ikasaway sa ilaha. In fact, sa Proverbs, giingon kini. There is a generation that curses its father and does not bless its mother. There is a generation that is pure in its own eyes, yet is not washed from its filthiness. There is a generation, oh, how lofty are their eyes, and their eyelids are lifted up. There is a generation whose teeth are like swords, and whose fangs are like knives. Nga naman, para i-devour nila ang mga poor from off the earth and the needy among them. Kani sa passage nga ni, na ay tulo ka problema atong makita sa mga kada generation, dili lang sa XYZ, bisan ang mas tigulang nga generation na ay mga problema. Ang una nga problema nga atong makita kay ang mga generations masukulon, rebellious. Di ba giingon nga, there is a generation that curses its father and does not bless its mother. Dili lang man ni ang mga batanon karon. Bisan kamo nga mga idaran na, di ba usay ing ani man gyapon? Tanan generation na ay ing ani.
mga rebellious people. Instead nga i-obey nato ang atong mga ginikanan, instead nga i-honor nato atong mga ginikanan, i-curse pa hinuon nato sila. Pero kini ang kamatuoran. Kung gusto mo nga ang favor sa Ginoo anaa sa inyong kinabuhi, i-respect ang inyong mga ginikanan. I-honor inyong mga ginikanan. I-obey ang inyong mga ginikanan. Ug ang kabaliktaran ana, kung dili mo gusto sa pabor sa Ginoo, kana i-curse ang inyong mga ginikanan. So mga batanon dire, mga singles nga napamoy parents, you need to obey your parents. Because na may blessing sa obedience. O kamo pod nga mga minyo, bisan pag minyo na mo, kinahanglan ninyo i-honor ang inyong mga parents. So again, dili lang rin sa mga batanon. Apil ang mga minyo na nga naapay parents, i-honor ang inyong parents. 2 days ago or 3 days ago, nakabasa ko sa akong mama kay hilig man kay na siya mag-Facebook. Gen Xer na siya pero hilig kay mag-Facebook. At tong mga bago-bago pa ang Facebook, dili day bago-bago para sa iyaha ang Facebook. Yun siya, anak, tudloy daw kung saan pag-Facebook, anak. Ko, mami, uy, tigulang naman ka. Hay na pag-Facebook. Pero pag tanaw na ako sa akong mga friends sa Facebook, naman po yung mga tigulang, idaran di ay dili tigulang. Naman po yung mga idaran nga friends na ako. So, yun, sige mami, tudloan ta ka og Facebook. So, kabalo na siya mag-Facebook, karon taman alas 12 sa kadlawon, alas 2 sa kadlawon ka Facebook ka nara siya tubangan sa yung iPad, sige ana-ana. Yan ko mami, undangin na no, murag addict naman ka ng Facebook. Moyon day siya nga, gabasa raman ko diri og mga articles, mga news. Ug unya kaning mga Gen Xers kay trusting ni sila, mutuo og dali. So bisag unsa ilang mabasahan sa internet, ingno nila nga tinuod ni siya. So i-share na nila, di ba? Mga anak sa mga tigulang idaran dire. Di ba? Share na sila. Bisan gug dili tinuod, bisan gug fake news, i-share na nila. Kay nga naman, trusting lagi sila. Abi nila tanan nga makita sa internet tinuod. Pero ang mga Gen Y, mga questioning man ni sila, kabalo sila kung unsaon pagpangita kung sakto ba yun or tinuod ba yun ang news. So ilang i-search. Kana, so balik ko sa akong punto. Ang akong mama, nag-post siya adtong 2 kaadlaw man tiyay, 2 days ago. Ang ingon niya kay, ang tarong nga anak, nga niyang ingon sa Facebook, ang tarong nga anak, bisan pag naana siya sa sakto nga edad, mananghid gihapon. Tungod kay kabalo siya nga naa siya ginikanan nga ga-worry sa iya ha. Mao na ang iyang gipost. Kuhala. Kapadungog-dungog tingin niya akong mami sa ako Nya ka-remember ko nga millennial man ko no, ka-remember ko nga naa man day ko ilaag karong Lunes. Ugma. Uban gyapon si Pastor Lani, Jiggy, ug mga IO people, mga millennials man gud mi so ganan mig travel kay experience. Unya nakauna-una ako nga pangayo ba kog permission sa akong mama? Wa ko kabalo ko nakapangayo ba gyud ko pero ni-reply ko sa akong mama, nag-comment ko. Di ba mga batanon karon murag di man mo ganan mag-comment sa inyong mama. Di sad mo ganahan nga inyong mama ug papa mag-comment sa inyong mga post. Di ba mga batanon? Kay hilabtuno lagi ni si mama ug papa. Ayaw mo pag-stalk sa ako, bapa ba? Kay di ko makauyab-uyab. Ay. Pero bitaw nag-comment ko sa post sa akong mom, yun ko nga, maglaag day ko karong Lunes taman sa Wednesday. Nganong ni-comment man ko, tungod kay gusto na ako nga i-obey akong mama, i-honor ang akong mama, gusto na ako nga i-respect akong mama. Tungod kay gusto pud ko ma-bless ni Lord. Kay kung dili nimo i-respect, walay blessing sa imuha. Mao kana nga makita nato nga daghan batan-on karon nga bisag unsa pa ilang buhaton, unsa nga trabaho ilang adtuan, dili sila gaka-bless, dili sila gaka-favor by God tungod kay wala sila respeto sa ilang mga ginikanan. Mao kana ang una nga problema. Masukulon, rebellious. Ikaduha nga problema nga makita nato sa Proverbs kay kini, arugante ang generation karon. Gingon dira nga there is a generation that is pure in its own eyes. Limpyo siya para sa iyaha, pero yet is not washed from its filthiness. Hugaw man di gyapon.
There is a generation, oh, how lofty are their eyes. Mapagmataas. And their eyelids are lifted up. Mga arugante kini sila nga mga tao. Tanan para sa ila, tanan ilang ingnon, sakto gayud. Walay mali para sa ilaha. Ikaw pa'y mali, bisan pag ikaw ang sakto. Pero mali ni siya. Mali ni siya. Usahay, kita tanan ha, dili lang mga batanon dire. Pero apil ang mga ginikanan po dire. Usahay, kinahanglan mo admit ta nga na yung mga butang nga wala gyud ta kabalo. Dita mo yun akabalo ko ana. Nya di day ka kabalo. Unya kung mamali mo amin. Nga ay namali ko pa, namali ko na, sorry kaayo. Dili kay know it all, unya dili mangayog forgiveness. Ay katulong nga problema nga ato makita diri kay walay kaluoy ang mga henerasyon, especially sa mga kabus. No, gibutang dira. There is a generation whose teeth are like swords and whose fangs are like knives. Nga naman, para i-devour nila ang poor, ang mga kabus sa earth and the needy among them. Ang akong dili gyud ganan sa street bitaw kana mag-drive ko or gasakay ko. Pag naan sa traffic light, na mga manglimos. Dili ko ganan ana. Ano man kay makakita man gud kog mga tawo nga gapamaligya sa street. Okay ra gyud ko ana, mamaligya sila. Pero kung manlimos sila, dili gyud ko ganan ana. Ambot sa inyo ha. Naigaingon man gud sa akong aton, okay naman sad muhatag usahay sa ilaha. Pero ako kay di gyud ko gahatag. Unless kana bitaw makita gyud nako nga kanang needy na gyud kaayo, like mga tigulang. Pero naka-learn na pud ko lesson nako kay say na mga tigulang pud nga di man day tigulang, dili gyud siya tigulang kayo. Nya abi nako nga nagsakit lang iyang apo, pero 5 years na naapagyapon siya dira. 10 years na pagyapon, 1 million years na pagyapon, nang limos ra gyapon siya kay nagdala siya adtong ID nga nagsakit daw iyang apo. Kana dili ko gananana. Probably ako part ko ana nga generation ngon nga dili maluoy, pero ambot lang pod. Kung mali ba yun na, kamo na i-judge. Pero na ako'y i-confess sa inyo ha. Si Tony ako, leader sa IO, ga-preach, pero makasasala gyapon. Ug kaniyang ako i-confess sa inyo ha. One time na ako dira sa Divisoria na ay cafe ang akong amigo dira. Nagstay ko dira sa cafe and nag-inom ko sa milk tea. Nisulod nga street kid bitaw. Nisulod siya sa cafe. Nang limos siya sa mga tao. Yan ko, hawa diri. Ay dili hawa diri. Gawas diri. Gawas diri sa cafe. Kay na may lain customers. Basing makaabala pa ka sa lain customers. Gawas diri. So nigawas siya. Pero lain yung pagtanaw sa ako. Paggawas niya sa purtahan, nagsyagita man niya siya. Kang syagit bitaw nga, madunggan yun sa tanan. O kung kailan mo sa ako, dili yun ko ganahan og saba. Dili yun. Bisag sa sakyanan, ang radyo, usahay, gusto ko nga off ra yun ng radyo sa sakyanan. Kay di yun ko ganag saba, gusto ko nga silent. Gusto ko nga makareflect ko. Gusto ko nga makahuna-huna ko. Di yun ko ganag saba. Mo nang dili ko kabalo, nga nung nahimo kong inside-out leader nga ang mga bata noon kay sabaan man kaayo ug mga active kaayo, di ba? Pero kato balik ko sa story. Nagsyagita na tong bata, unya katong nga time kapoy kaayo ko kay daghan kay trabaho. Unya irritable kay ko ato nga time, impatient kay ko nga time, unya nagsaba-saba ning bata ang ani. Ug dili ko ganan og saba. So akong gibuhat, nigawas ko sa purtahan, nigawas ko sa cafe. Gingnan ako ang bata, bundang ka dili! Bundang ka dili! Syagitan yun ako. Kay sukog yun kay ko. Tanaw, nangatawa mo ha, mga bad mom. Wato mong hell tungod ana. Pero syagitan yun ako, bundang ka dili! Bundang ka dili! Agoy, musupak man siya. Dili. Dili ko high blood, pero kato, murag na high blood na yun ko adto. Murag kong nikaon og 1 million kababoy adto.
Ang akong gihimo kani, pasayloa gyud ko ninyo. Unta mapasaylo ko ninyo kung dili ayaw nako ipa-preach next time. Ang akong gihimo kay gituok nako siya. Undang ka dili, undang ka dili. Grabe yung mga tao. Oh. Nya pagtuok nako sa iyaha, di ko katuog kapangatawa mo sa story. Pero pagtuok nako sa iya, naigo ang iyang ulo sa railings. Murag nitingog ang railings. Bata man good siya, mga 8 years old, 7 years old tingali. So basing sakit to sa iya ba? O gibuyan ako siya. Nya nakitaan nako sa iyang mata, nga murag kahilakon siya, ug murag niingon siya nga stop, stop. Please stop. Kahilakon gyud siya. Nisulod ko sa cafe. Nihawa na tong bata, nisulod ko sa cafe. Na-realize na ako nga mali man gyud kay ito akong gibuhat. Mali po ang gibuhat sa bata nga nagsyagit-syagit siya dadto, pero mali gyud ang akong gibuhat. Wala unta na ako gibuhat to. Ug dugay na gyud kaayo nga panahon nga wala ko naghilak. Pero katong adlaw nga to, katulog gyud ko naghilaka tungod sa guilt. Karon kayo kay lako na pud ko. Tungod sa guilt naghilak gyud ko. Pero wala dadto nag-stop ang story kay ingnon niyo nga ay kani si Tony kay bad gyud kay ni siya. Preacher mo unta. Pag human adto naka-realize ko nga siguro kinalan ako siyang pangitaon kay or kung makita na ako siya usab, ako siyang librihan. Mo to akong ingon. So one time nakita na ako siya gabi na to, nakita na ako siya Dudong iyang pangalan gipangutanan na ako. Kalidong magunsa ta mag-adto tag 7-Eleven. Unsa man imong gusto sa 7-Eleven? Gilibre na ako siya sa 7-Eleven. So ingon siya nga, kuya gusto kog sisig rice. Tay sisig rice sa 7-Eleven. So ato may tanaw siya wala may sisig rice. Kanina lang kuya kaning omelette. Omelette. Social nga bata, omelette. Murag di man ni siya street kid oy. So giatag niya, naglinya na ako. So unya ni Dol na po siya. Kuya, drinks kuya. Baga kag dagway. Wala ko na ingon na, no? Kay mahel na niya ako. Ayun ko, sige, kuha o sa drinks dadto. Pero happy na kay ko. Unya naunsa na ako nga sweet man kay ni siya nga bata. Unya pagbalik niya, nagdala na siya sa drinks. Pilar gyapon ko yun siya. Kuya, pwede apil ang akong igsuon, palitan. Dadto ko na-touch kay akong heart kay palitan lagi niya yung igsuon. Basing dili po niya igsuon, no? Igsuon lang. Negative kayo. Pero, katong nga experience ba, nakaingon ko nga, basing murag apil lagi ko nga ani nga generation nga, dasmagan lang kalit ang mga kabus. Tungod kay kabus sila, dali ra kaayo sila awayon. And nag-regret yun ko, nangayon naman sad ko pasaylo sa atong Ginoo. So, ugsa kang dudong. So, kani ang mga problema nga makita nato sa tanan generations. Masukulon, rebellious, arrogante, o walay kaluoy sa mga kabus. Pero bisan pag ingon ani, gagamiton pa man gyapon ta sa Ginoo. In fact, sa story ni Stephen, naatay tulo ka mga characteristics sa tao nga gagamiton sa Ginoo. Si Esteban, kay confident siya. Di ba katong gipatawag na siya sa chapter 6, gipatawag siya sa Sanhedrin, mga judge ni sila, mga judge ni nga muhatol sa isa ka tao. Gitawag siya sa Sanhedrin, unya batanon pa man ni si Stephen. Iyang giatubang ang mga tao, ang mga judges. Ingon siya nga, you stiff-necked people. Ingon po siya nga, bugok man di ay mo. Dugay na kayo, bla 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 bla, bugok mo. Mao na iyang tumong. Confident kay siya. Nganuman, tungod kay napuno man siya sa balaang espiritu. Kiingon dira sa Bible nga, tungod kay ang Espiritu Santo naghatag og kaalam kang Esteban, dili gayud sila makalupig kaniya. Na ay confidence tungod kay naa ang balaang espiritu, gipuno siya og kaalam sa balaang espiritu. Ngayon mga ton, gusto man ko magpagamit pero dili man ko confident kayo. Kay akong edad 23, 24, pero si Esteban bitaw, si Stephen, kay namatay siya 29 ba siya namatay?
So bata pa yun ni si Stephen. So dili yun nato pwede ma-excuse nga batan-on ta, so dili ta magpagamit sa Ginoo. Muhinday ta nga, grabe ton, dili man ko pwede anaton kay labandera raman ko, o siguro may banker raman ko, dili man ko pastor, dili man ko sama kang jigi nga bisan pag unsay himuon sa iyang pamilya kay padayon ra gyapon. Dili ko pastor ton. Si Esteban po, dili po siya pastor. Si Esteban, waiter ni siya. Ang storya ani man good kay katong time sa mga apostles sa Acts chapter 6, ang mga apostles ga-preach ni sila sa word of God. Bisan asa mag-preach sila sa Jerusalem. Unya ingon sila nga, taysa mag-preach ta pero kinahanglan po nato i-take care ang atong mga balo, mga widows dire. Pero murag dili man sad pwede nga atong biyaan ang atong pag-preach para lang mag-take care, mag-waiter para sa mga widows. So ingon sila nga, ingani na natong buhaton. Mangita tag 7 ka tawo nga mo wait, mo take care sa mga balo sa atong simbahan. Og usa si Stephen adto, waiter si Stephen. So wala gyoy excuse nganong dili ta magpagamit sa Ginoo. Tanan gyud gamiton sa Ginoo. Ag usa pa kay sama gyud siya ni Kristo. Yun siya nga, Lord, di ba katong pagkamatay niya, itong nabasa nato, yun siya nga, Lord, ayaw sila singla ani nga sala. Gipatay ko nila, pero Lord, ako silang forgiving siya. If we want to be used by God, we should be like Christ. We should be forgiving. Maunta na dahil taton, giyon sa magamit sa Ginoo kang Stephen. Kabalo mo, si Stephen, siya ang pivotal moment. Siya ang tipping point. Siya ang, kumbaga, tunga-tunga o tungod kaniya na evangelize ang mga Gentiles. Dili lang Gentiles, but outside Jerusalem na evangelize tungod sa iyang pagkamatay. Ani ang inahitabo. Sa Acts chapter 1 verse 8, makita nato sa first chapter sa Acts, ingon si Jesus Christ nga, Kamo, you will be my witnesses. Kamo ang mag-preach sa gospel throughout Judea and Samaria. Kaning Judea ug Samaria, outside na ni sa Jerusalem. Pagkamatay ni Stephen sa Acts chapter 8 verse 1, na ay daghang persecution. Immediately good, daghan din kay ang mga persecution paglutos sa mga believers ni Jesus Christ at that time. Because na ay persecution, nagbulag-bulag na ang mga Christians nang hawa sila sa Jerusalem. Nang hawa sila sa Jerusalem, ug nabasa nato dira ganina nga akong basaw na chapter 8 verses 1 to 2. Gilubong si Esteban sa mga Diyosnong tawo ug gihilakan gayud nila siya. Sukad ni adto, pagkamatay ni Esteban, sukad ni adto, nagsugod ang dakong paglutos ngadto sa mga tumutuo sa Jerusalem. Busa, nagkatibulaag sila sa tibuok nga probinsya sa Judea ug Samaria. Paminawan ang mga apostoles lamang ang wala mamahawa sa Jerusalem. So ang mga apostoles, naaara sila sa Jerusalem. Verse 4, nagkatibulaag ang mga tumutuo ug gisangyaw nila ang maayong balita. Kinsa ang nagsangyaw sa maayong balita? Ang mga tumutuo nga ordinaryo nga people. Dili ang mga apostoles, kaya ang apostoles nagpabilin ra sa Jerusalem. So meaning ani, dili lang di ang mga pastor sa atong simbahan ang mag-preach sa word ni God, pero kita tanan di ay gamiton sa Ginoo. Kita nga mga ordinaryong mga tao gamiton gayud sa Ginoo. Kung magpagamit lagi ta. Ang problema kay mga rebellious man ta, masukulon man ta, mga arugante man ta nga katawhan ug mga tao man ta nga walay kaluoy sa uban, walang mga dili ta magpagamit. So ang question nga ako ipabilin karon sa inyo, mao kini. Magpagamit ba kamo sa Ginoo?
Kay ang kamatuoran, kay mas daghan man ta nga ordinaryo nga tao nga ania sa simbahan kesa sa mga pastor. Ang mga full-time bitaw diri sa GCAF, 20 ra sila kabuok. Pero kita nga dili full-time sa GCAF, 1 million ta kabuok diri. Daghan gyud kaayo ta. Dili 1 million, mga 100 siguro. Ug kung magkatibulaag bitaw ta, mas scatter bitaw ta sa atong workplaces, dako kay ta nga tabang para sa kingdom ni Lord. So mao kana ang question, magpagamit ba kamo sa Ginoo? I'll be more specific. Unsaon ninyo pagpagamit sa Ginoo karong semana? Mas specific pa gyud ko kay Inside Out Sunday man karon. Pwede ba nga mutabang mo sa Inside Out? Kay di ba akong gingon ganina, ang batan-on kung adunay at least 5 katao nga mopaligid sa iyaha, mas magpabilin siya sa iyahang pagtuo. Mutabang ba kamo ana nga magpabilin sa iyang pagtuo ang atong mga batan-on? Daghan kaayo pwede matabang sa Inside Out. Kung unya bitaw paglakaw niyo sa likod, tuin ninyo katong na-table dito sa likod, pangayo mo ka ng papel dira, blue nga papel. Kung gusto mo serve, pwede mo mag-serve sa media team, kaning maghimo sa mga videos, sa PowerPoints, sa publication pod, pwede pod, sa performing arts, kung mayo mo musayaw, bisan pag arthritis mo, kung kabalog yun mo magsayaw, pwede yun kayo, bisag ballroom pa na inyong sayaw, kay tinigulang man yun ang ballroom, no? Dili hip-hop. Pwede po mo magtabang sa integration, kanang tig-welcome ba? Kay mo kini ang nakita na ko nga problema. Nakita ni nga problema sa mga leaders actually. Kita, tanan dire sa GCAF, musulod ta, mulingkod ta, usay walay ga-welcome sa ato, di ba? Tama? Walay ga-welcome usahay. Nya, mo kini ang problema. Kay dugay naman ta diri tanan. Kasagara sa ato, dugay na diri sa GCAF. Unya magreklamo dayon ta, wala may nag-welcome sa ako sa GCAF, dili na ko musimba. Pero di ba, dugay naman di ay mo diri sa GCAF, dapat kamo ang ga-welcome. Baga man day kay mo dagway. Ako po di, actually, nga na ako usahay, walay nag-welcome sa ako, oh. Ako ba ay leader sa IO? Yeah, so you can be part of the integration team. Kung asa mo makatabang, adtuin ninyo sa likod na ay blue nga paper. Check lang dayon mo kung asa mo gusto mo tabang. Why don't we pray? Let's all stand up and let's pray. Ginoo, salamat sa kinabuhi ni sa among brother nga si Jiggy. Salamat, Lord, nga imo gyud siyang gi-guide and gi-protect even sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Lord, we pray nga ikaw ang mo-bless sa iyaha. Lord, we also thank you for our young people here in church, from the high school students to college, and even to the single adults. We pray nga i-guide nimo sila sa ilang studies, sa ilang workplaces. We pray nga mo excel sila sa ilang kung asa man sila, and we pray nga mahimo silang influential sa ilahang mga workplaces o sa school. Sa ngalan ni Jesus, Amen.